President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. nangu sa kampanya alang sa mga magpapili pagkasenador ubos sa alyansa para sa bagong Pilipinas sa Tacloban City niadtong Biyernes. Ang report ni Femari Dumabo. Gawa sa iyang pagpangampanya sa 12 ka mga buot magpapili sa pagkasenador ubos sa administrasyon. Sa mensahe sa Pangulo, iyang gipaniguro nga protektahan ang soberanya o katungod sa mga Pilipino. Pinaagi sa diplomasya o adunay dignidad. Lain niyang pasalig dili itahan ang bisan usa ka pulgada sa teritoryo sa Pilipinas ug di kinahanglang mosunod sa bisan kinsang langyaw. Ug sa pagbatok sa krimen ug drogas, dili na matud pa gikinahanglan ang duguon nga operasyon. Wala po sa amin ang naniniwala na ang solusyon sa krimen at saka sa droga ay ang pumatay ng libo-libo na kapwa nating Pilipino. Hindi po tama yun. Hindi natin kailangan umasa sa mga illegal na gawain. Kagaya ng pogo. Umalis na tayo dyan dahil yan lang ay naging pugad ng kaharasan at krimen at naging problema sa buong lipunan ng Pilipinas. Dugang sa presidente nga gikinahanglan lang ang insakto nga balaod ug epektibo nga suporta sa mga law enforcers. Kailangan po natin dito sa Pilipinas ay hindi makipag-away. Ang kailangan po natin dito sa Pilipinas ay maging Pilipino na nagmamahal sa kapwa Pilipino. Niadto Martes sa gabi, Marso 11, gidakop si kanhi Presidente Rodrigo Duterte o gihatod dayon sa The Hague, Netherlands aron maatubang ang kasong crimes against humanity. Aminado man nga apektado ang ilang kandidatura sa pagdakop kang Duterte. Apan nitong Biyernes, Marso 14, gidayon gihapon ang rally sa alyansa para sa bagong Pilipinas sa Tacloban City sa Eastern Visayas. Siyam lang sa 12 ka mga senatorials ang mitambong. Gitapos ang mensahe sa Pangulo pinaagi sa fireworks display. Uban ni Godfrey Relien ug Edward Tubilan. Femari Dumabok. Balitang Bisdak.